agid nga nawad-an siya o paglaom alang niining mga pundok nga mikontra gayud kaniya nga wala mo dawat kayud kaniya nga maoy naghilo sa mga hunahuna o kasing-kasing sa katawhan aron dili sila motuo kaniya kang Hesus. Mga gibuhat na ni Hesus ang mayon nato tanan, magbuhat og mga milagro nga wala pay laing propeta nga nagbuhat ni ana, nagsangyaw sa Ebanghelyo, gigamitan pagani niya og mga maanindot nga mga pulong kining mga pundukan nga sa mga tao. Pan wala gihapon makabig niya. Iya na pong gigamitan og mga mahait nga mga pulong. Misamo tinuon sila katiga sa kasing-kasing. Ug naghisgot pa si Jesus sa atong Ebanghelyo karong pagsaksi. Ug wala gihapon sila makabig. Paunsaon naman lang kinini sila. Yun pa, nagpadayon ang ilang pagduda, nagpadayon ang ilang walay pagtuo. Relihiyoso sila nga nakasabot o nakaila sa Dios ug wala na ilaing Dios. Nga unta matong matanaw ang Dios buhi nga Dios. Una nga sa ato usab nga tagsa-tagsa ka kinabuhi isip Kristiyano o Katoliko, may nato nga may mga panahon nga may mga pagduda kita. May mga panahon nga usahay muluya nga atong pagtuo, usahay may nato bisan niini mga panahon na makapangutana kita, hain man ang Dios nganong nahahulog man kita niining kahadlok o kalisang sa COVID-19, nganong anaa man kini nga makahadlok nga virus nga makapadaot sa katawhan nga linibuna nga mga tao ang nangamatay ug linibuna ang mga nataptan sa virus nga nasakit niini. Hain naman ang gahom sa Dios nga mayon nato nga mag-ayo kanatong mga nataptan sa sakit niini. Mga Iso Kristo, ang pagduda, ang mga pangutana nga naa sa tungunahon kasing-kasing usahay bunga sa atong mga pangunahuna nga atong gibutang ang Dios sa usa lang kabutang o sa kalugar. Gadi dili siya makalihok kundi atong pagamandaran. Nga dili siya makabuot siyang kaugalingon kundi ang kabubuton gikan kanato nga buhaton kana niya, buhaton kana niya, buhaton kani kay maoy akong buti pabuhat kaniya. Makalimot kita nga ingon pa, He is a living God. He is a God who is alive. And He is a God who cannot be commanded or ordered to do this or to do that. Kay siya Dios. Yun pa, ang tanan nga mugawas kaniya, iyahang kabubuton ug maayo kana nga tanan, walay dautan. Mga Iso Kristo, makapakita lamang kita sa atong pagtuo kung atong mayon nato buhian kana nga atong mga pagduda o mga pangunahuna kung unsa ang Dios. Kay tinuod, aduna kitay daghang mga ideya o pagsabot kung kinsa ang Dios, unsa ang Dios, unsa iyang mabuhat ngari kanato o sa kalibutan. Apan ang pagtuo nato sa Dios mapakita lamang kung mayon nato ang atong kasing-kasing atong kinabuhi abli nga kita ang angay nga mosunod kaniya, dili siya ang angay nga mosunod kanato. Kita ang angay pagamandaran kaniya, dili siya ang angay pagamandaran kanato. Ang ato lamang pagpangiliw po, pagpangayo, mubitaw mingon sa Jesucristo nga pangayo kung ikaw aron ikaw hatagan, pagampo kung ikaw pamatian sa Dios, pangita kung ikaw makakaplag. Munang mingon sa Jesucristo ni ana. Kay ingon pa ang Dios mismo mo'y muhatag, dili kita ang muhatag ngadto kaniya. Sanglit mismo Christ sometimes is frustrated with the people during His time. O sometimes sa atong kaugalingon gihapon, kay as if we put God in a box that He cannot move when we want to have an order for Him to do this or to do that. Buhaton lamang niya kana kung atong pag-imandar. Pero dili, mobitaw nga gitawag nato atong kaugalingon nga kita ang sulugoon sa Dios. Mobitaw gahapon ni Ebanghelyo ningon ang mahal nga Birhen Maria, sulugoon ako sa Dios, matuman unta ngari kanako, sumala sa iyang pulong. Nun pa, kanang nga mga pulong sa mahal nga Birhen Maria, anindot kaayo pamalandungan nga mutuhupon usab unta ngari sa atong kagalingon ug mabuhat ngari kanato. Kay kung unsay kabubuton sa Dios, matuman kanato. Kita ang angay mosunod. Umo ka na pag-abli sa atong kagalingon ug paghalad kaniya.
ug pagtuman sa kabubuton. Ang ato lamang mong pagpangilyo po, ug pagampo, ug pagpangayo. Sanglit, nining panahon sa mingon nato problema o krisis sa kalibutan o sa atong lugar, mingon nato nga, pangilyo po kita sa Dios. Pangayo kita kaniya. Pagampo kita kaniya. Kitanawa sa unang pagbasa nga kinuha dinhi sa basahon sa Exodo. Nasuko na ang Dios tungod sa gibuhat sa katawan sa Israel nga nagsimba sa mga Dios-Dios. Apan mihangyo, nangilyo po, nagampo si Moises nga ayaw ipagawas imong kasuko, puy-puya imong kasuko, ayaw siluti ang katawan sa Israel, kundi alimahi sila, panggaa sila, unawa ang kasuko sa Dios, ug gihatag sa Dios ang kaharuhay sa katawan sa Israel, ug ibalik ang Israel sa pagsimba kaniya. Palihog manin.